Pwede mag-request, Mr. Lonely. Sorry po mi guys na dagang mga sanggatoy ug sanggalat. Ito na tan arabod guys, window shopping ra kay pagkakitas presyo makalipong man. Lagmi ra ba kadjug lang mga dress pero mo tan-aw kas presyo malipong lagi kabaw. Makalipong magkalit ini tan-aw ni mas presyo. January 21, 2021 na karon. Pareho 21 ug tumoy di agyapon ko sila Ate Julie. Ano guys, today mo to na pud mig tagbilaran kay nami last na laman ang talumanan nga dari among buhaton sa tagbilaran. So gahapon guys, hapon pakita dugon sa nahitabo gahapon before ta mo start sa atong day to day. So mo ani nahitabo gahapon guys. It's a Wednesday morning, January 20. Mag-meet mi karon ni Murphy kay nagsabot na migas nga mag-date sa Nahurot na po rin. Nurot na gid tilapan ra man ato ba? Okay, ako magkakaunos banana. Bye. Gopa ni mo Murphy. Magkaliwat. I don't know. Hi guys, nagaban ni Murphy karon. Dami sa Beka Bistro dari sa Mansaksa. What? Fish over there. Fish over there. Dito po ni mag-fish kay Chris. Tao, magkagab-kagab ka rin. Mine is not. Uy, magkagab-kagab ka lang. Ano itong bugan na ni? Guys, nami vlog ni Murphy guys sa Jam Channel. Murphy and Sibling. Tanawin nyo guys. Kaya ngalingaw pa mo doon. Si Murphy at ang ga-introduce si Jahan ko. YouTube, masay nang gusto sa dyan kinabuhi. Tanaw mo dito guys. Kaya na ako dito. Mulakaw na po may. Kami gabos Murphy mag-uban. Hi, Danny Rainbow. Rainbow. Hi guys, please subscribe to my channel. Subscribe po mo guys. Uy, ka-cute. Dan bataa. Subscribe. Na, high blood. High blood. Remember? Mamiti. Ako ay angay ko ani. Ha? Angay ka? I like this. Yummy. A few moments later. Di ako karon sa Tagbilaran. Diyan ako ikauban karon hamong ipaila-ila kay magmukbang karon di sa lag. Uy, sige, thank you, sir. Wow, gipasigaan kog suga aron ka salamat. Anyway, dari mi guys, mga amin ako ipaila-ila ninyo. Tada, di ni mao. Nako ipaila-ila ninyo guys kauban magmukbang. Kaya nung maratong mga 1 month ago nga di ako ikauban sa bisa ba ta dito may sa Badyang Spring. So nagkita ko ni today kay kinahanglan ba ta mo gawas sa tong bayo usahay. So di aning gawas ko usahay kaming duha sa nagpulo sila. Oh, sorry Murph. Kabanas Murphy. Og syempre tanda na guys atangin ninyo. Kaya ipaila-ila na ninyo og usa kay aron makaila pud mo. Mga talented pud ni sila. Char. Sawa dam ha. Mura may kasabot sa among sanina. Mura may mother and daughter kananay outfit. Kaya tawa man gud ta nagsabot na tingara mi guys kay pagkita na mo pareho naman dai mig sinina. Pwede mag-request Mr. Lonely. Nalangan gud mi ganina kay daghan pay chika-chika daghan pa mga iklabos. Diyan ako guys sa Lucky Cafe. Di ba ninyo ninyo nga na ko ipaila-ila ninyo. Kaila namin simula ni kay nagkauban na mi sa una pangtulo na namang collaboration. Pero guys, ang full video daani adto ninyo makitaan sa ilang YouTube channel, Virtual Comedy Bar. Kanimdam pa mo katong hanging ninyo nga kananay Virtual Comedy Bar katubang may upat ka buhok na mga kuan, mga guwapa na laman kay maitok. Nay manumbag og ing nagwapo. Diyan. Ay, ginawa ko na! Wala ay ginawa ko! Bakit? Wala ready! Na ready? Ready na ka So guys! Hello! Hi! Isang pensionan? Ako pala si Nairing! I'm happy! Ako po si Royce! Oh! Si Pao! Wala dito kasi busy siya. May meeting sa work. Katong kinagwapahan. Ito guys, tonight guys, magmukbang mi kanang sakto gud grabing katasan naglibot-libot og gikutasan ko. Naiintindihan niyo ako? Oo! Ganyan na lang kayo. Gamay. Gamay.
maintindihan. So, ang video guys, matadawan ninyo sa ilang channel, Virtual Comedy Bar. Butang hada na ha, Virtual Comedy Bar. Palihog din jo og kanang li kay napod may katong video na mo duha na to guys no. Yes, nga. Basig wa papud mo kakita na adto siguro makalibang og kinatawa. Yes, so atangin ninyo guys ha. Si Inday Iring may channel din. Okay, mag-set up na kami guys. So atangin ninyo guys sa channel nila ha. Kay makita ninyo kung sa imong panganon. Okay? Yes. Bye! Bye. See you. At ang iba dyan ninyo guys sa channel nila Virtual Comedy Bar kay first time na makakaanog mga Malaysian food, so magkita rata dito guys. O guys, tonight guys na kami live show sa Virtual Comedy Bar ng YouTube channel. Ningkanta ko guys, so kay Bao ko nga gaman wakakita sa among live, so palihog lamang po kog play ninyo, i-replay na lamang ninyo kay kanta ko dito og duha ka kanta. Palihog lamang po ko guys og check out basig malingaw po no. Sure jud kong malingaw jud mo kay grabe ka aliwaros ni mga tawana. So guys, pag uli na ho guys, alas 10 na sa kagabiun, sa mga ninabtan ng igsuon guys. Gahay mo pa yung tawag suman og lumpia pa, ibalik dyan ni Zainig kaugma. Mazo na naman guys, bahala ginagmay, basta kay kanunay. Okay guys, sumatog na itabo kahapon. Sa pag-abot na musbay, wa na ko maka-vlog. Hoy! Wagan! Ano ba ka? Ano ba yung gusto? Ano ba na? Ano to ba ba? Iwaga nag-iro. So karon guys, mag-prepare na ko para mato na pud ni sa bilaran. Ja, tanaw na pud ninyo gun sa may tabo karon. Nami i-meet karon si Ma'am Tessa si katong giingon bitaw ninyo nga make-upan man ta ko ni dira to kay wa madajon kay di na ni kaya mag-makeup kay ngano burus man. Tako naman jud ti jan ja ug mag-makeup sa ka ng full face dugay man gud na mga siguro upton gud ko nag-oras jud kay gusto jud ko pinapulido jud nga makeup pa. Dugay na so di nila kaya magbarug kay murag 8 months siguro gud tidan. Pugat na. So aga mong buhaton today is magmukbang ni. Da chika-chika gud ato pud sa ila-ilahon. Da sa istorya ra gud kanang natural ra gud nga makig-friend bay nga na. Da ato ang atngan inja. So magkuan ra ko sang naong sa magaw man oy. Ay ana, magkuan ra ko sang naong guys kanang magkuan gamay ba? Magpaadyon gamay kay grabe ko anaghang naong. Daghan ko'y bugas ro na. Kay ting ko na pud, ting mens na pud. Unsa guys, nalingaw ko gahapon guys. Ug wa pa mo katanaw guys sa live guys namo dito sa Virtual Comedy Bar. Tanawan ninyo ang ibutang ag link sa kuan description. Okay. Malingaw pud mo nila. Subscribe pud ninyo. So kami ito na ring BB cream guys nga hinatag ni Ma'am Tessa si katong gigamit na das Domingo. Face Republic. Gamay ragod. Ag itoy ba kay rang sa baa? Namura. Istot ka pandat. Saba. Bali kay sabaan na jang nanay. Musukol dun no? Musukol na kang bataa ka? Musukol na dyan kasi mong ina? Papansin ka ka dyan, istoryahan si dyan, wagit na hinuog sa mo. Magkuhan ra ko sang white guys, moisturizer from Clinique. Chubby Stick Moisturizing Lip Balm. Para moisturize ang simod. Gikan ni Ate Jocelyn yang. Salamat Ate Jocelyn. Ganahan ko dani kay moisturizing sa white. Nga ra. Ano ra? Di naman ko mangilay, kaya nangkilay, na pa manikuan. Katong hanggi, color skilay naman ni manangilin. Haran yung brasan. So guys, magkita ta guys dito sa Tagbilaran. Ilailahan na to si Ma'am Tessa si Unja. Mo na to guys. Gahapon mo guys, ako ka-vlog, ug maadyo kay na-enjoy ko. Unja. Kanang tanaw lang man just mga vlog ni Murphy and Siblings og Virtual Comedy Bar. Kaya na ako dito naki-join ko nila. Wa pa puno ka subscribe, palihog kog subscribe silang channel. Powder lang ako kay murag kuan sa just sticky. Sticky gamay. Alright. See you later guys. Bye.
So finally naabot na ko daari sa katong giingon ninyo ganina nga anak ko ipaila-ila ninyo. So mga ni siya guys, si Ma'am Tessa si tanawaran ninyo. Artistahin ka adyo. Atangin ninyo guys kay nami buhaton ron magmukbang media. Atangin ninyo unsay among imukbang sa ijang channel. Tessa si ang ibutang danan jag link sa description box pud tan-awon ninyo ja. I-subscribe, i-click pud ang bell. Arang ka pa man jud nimo mga. Ay, ikaw gyud basta bawala na. Like tanawan gid na sa may yung artist murag Bianca King nga. Gumpahan na si Bianca. Tiyan sa nice smile. Na bitaw, bayang bitaw. Ina, agree mo, agree Nga mo. liwat ni Flora May kay Yeah, wala naman. Lajurot ko, pero wapa jagado. So anyway guys, tanawan ninyo guys sa isang channel, Tessa si, kay namin buhaton karon magbukbang mi, mga ano dito na magchika-chika, napod ko ma-share nga gamay about sang life, kay mag-istorya man mi. So magkita ta dito ha, pantay mo. See you. Hello guys, so di ami karon sa Sunset Villa dari sa Taluton. Nalingaw ko guys kay naay daghang koi fish. Tiyanay mga ingani-ngana effect. Makarelax sa utok, ganahan ka adyo ko. Makahappy magditan awog mga koi fish. Agre ba mo? Unja guys, dari mi guys ga stay. Kami ni mao ni sa si Ma'am Tessa sikin naka-black. Ja na mo ni purma sa swimming pool dari. Lami gud po dari mag-relax. Salamat tay kadto ni Ma'am Tessa si kay gida ako ni dari na relax sa utok kay daghang sa pang problema lagi ning kinabuhi ah. Bakit tag mga ingani magaan-gaan ang pamati. Anja guys mo tibugsok ra ba jud ta ko nya kadag ilisan na daga susaza pag kumo. Lutaw anja ni hang sada na murit. Kauban day pod na guys si Ma'am Pearl kini arang kasiksika azu garapi. Mamords. Magpasalamat tayo po ko sa Dalida Law Office, Mr. and Mrs. Dalida. Sa inyo ang mga tabang na salamat, may God bless you more. Og dakang pasalamat kadto ni Ma'am Tessa si sa ijang giandam nga paniudto nga arang lamia kaadyo. Busog kaadyo ko. Salamat kaadyo Ma'am Tessa. Way mahay jud kay arang lamia jud ang mga pagkaon, sulit kaadyo ag lakaw. So guys, palihog kog subscribe sa ijang channel guys. Buutan kaadyo Ma'am Tessa si guwapa pa jud kaadyo. So mo na imong picture duha. Tanawa naman ninyo guys. Radyo kaadyo ang beauty guys. Mura radyo kog kuan. Anang ijar ka dyan katabang. Guwapa kadyo. Andiyan guys, nihapit dahil mi guys sa alturas kay nangitalay kong sandal. Pang simbahay ba pero wa ko makapalit kay wa mo kumuangay kay grabe yung panghagbaga kadyo. Diyan sorry po mi guys na daghang mga sanggatoy ug sanggalat. Tanatan ara gud guys, window shopping ra kay pagkakitas presyo makalipong man. So wa na laman ko ma. Jama-jama jud og pamunit. Tanatan ara gud kay ga pabugnaw po mi ba kay grabing inita ba dito sa gawa. So hayahay kadyo. Lagmira ba kadyo ilang mga dress pero mo tan-aw kas presyo malipong lagi kabaw. Makalipong magkalit yung tan-aw nimo presyo. So apakakita sa presyo murag arang lamia kadyo. Kuhaon pero makakita na sa presyo atras. Ibalik sa hangin. Kinsa may nakarelate na guys. Tan-aw ra gud na guys window shopping. Na nalibat na pugod anis presyo pag tan-aw na. Gwapo ra bantag mga sanina. Grang mahala lamang pud. Di mahala na gud pug ko. Ja, naglibot-libot ra jud mi guys, wa jud mi napalit dani. Igura gud mi dani galuli-ili, daris mga makeup, libot-libot, suroy-suroy, gapa singat-singat ra gud mi disbog. Ja kare guys na way panty, na. Way batasan ga burug dari wa man lamang pud panty. Ah, kita gidang bugan. Pero lagmi lagi mga sina puhon ako malit dani guys. Shopping na ko dani og kanang naanay pang shopping kay napay mga importante ron dapat unahon. Si Undoy guys, ni hapit daaring ray massage chair. Mauto ija kong gigalgal janing suway po ko kari jag ragahu ah. Una man ko kahaman ni jama tong hajang videohan. Wow! Kamutoy. Padung na mi uli guys, na ay rainbow kakita pa pud mo na duha na sila kabog jag sa mo na nagning papas na kabantay mo ning papas na jag sa harapang baga. Dari na ni guys sa Curtis the Pit. Alas 5 hapon, mapadya pag-abot na musbay, gasas mga bata, Dunkin, donut.
Ay, salamat tayo kaadyo sa mga tao nga ni tabang na mo. Panahos kalisdanan. Pahaway sa ako guys, magkita ra taon dya. Parang mo kakain nga eh. Sabi ha? Kakalaw, sali yan. Ah, buntas man. Buntas, meron kag-amo doy. Sige. Meron kag-amo. Dali. Dali, down, bro. Malamig ka doon. Labaw na papagang titigaan dali. Ang pilaw. Ano naman? May igiran kayo din taon. Maglusa-lusa ka na kagabi mo. Kami ka dyan. Year 2020, may kakaungan eh. Kakaon mo? Ha? Ang dami, gumi. Mar, lagi to, nagkakaroon mo kataon. Ang dami. Ang dami. Hala, mo to. Mura mo Kasi, sa kasi apin din na to na to. Alimot ko ba sa kana? Dito open sa Masa kana nalumping. Nalumping kay Di katong ka magbuigon. ang sipaan. Gikit to digon. Gatugan sang paa ba? Lugaw mo nga niyo. Wajid makatino. Kaya nagtuligon na to. Mga dito ko. Nagdaday mo dani, mo to nakakaon ni. Huwag pa mo magdadi din kakaon. Salamat! Ni Flora may bola na ka nakakaon. Gumigang na. Kamat me. Kakaon po ko. Ang sanay wa sila kadangag doy. Salamat kinakakaon po ko. Salamat ko, Doy! Di, idan na. Di, Ako naman, eksamo ko rin sa nga palitis. Ano ba yan? Katas eh. di man siya kapalit. Huwag pagkamo ko doon may driver. Nipalit na pod ko guys og isda nga sugbahon tulingan ang gisugba mo yang gisuwa og panihapon. Lami kadto na busog man pud ko. Ikapoy ko kadto ning adlaw guys kay daghan lagi buhat sa bunso niya na bebeyahi makalipon kadto ni magiksut-sut pito kas mga trasikul daghan masakdanan daghan. Labad-labad sa pero usag dilaman kay grasya man ni. So salamat kadto sa manitabang na ho. God bless you ninyo. Salamat sa tanan ning tan-aw. Unta tuloy-tuloy inyo suporta gyapon. God bless.